Dalaygon ang Dios mga igsoon, mga higala, padayon ta sa pagbasa sa pulong sa Dios ug niya na ta sa ika-362 kaadlaw. Ug basahon nato ang Zacarias kapitulo 12 hangtod sa kapitulo 13 ug ato sang padayonon pagbasa ang gipadayag kapitulo 19 na ta ug ang mga salmo ug mga panultihon. Nag-ingon dinhi ang palasanon sa pulong ni Jehova mahitungod sa Israel. Mao kini ang giingon ni Jehova nga nagabuklad sa mga langit ug nagabutang sa patukuranan sa yuta ug nagahimo sa espiritu sa tao sulod kaniya. Hallelujah. Aniya karon himuon ko ang Jerusalem nga usa ka kopa sa pagsamparay sa atubangan sa tanang mga katawhan nga nagalibot kaniya ug sa Huda usab mahitabo ang paglibot sa pag-asdang batok sa Jerusalem. Ug niadtong adlaw mahitabong ang Jerusalem himuon ko nga usa ka mabug-at nga bato alang sa tanang mga katawhan. Ang tanan nga nagapabug-at sa ilang kaugalingon tungod kaniya pagasamaran sa hilabihan ug ang tanang mga nasod sa yuta magatigom sa tingob bato kaniya. Niadtong adlaw nagaingon si Jehova, akong samaran sa kalisang ang tagsa-tagsa kakabayo ug sa kabuang ang nagkabayo aniya ug akong bukhon ang akong mga mata ibabaw sa balay sa Huda ug akong butaan ang tagsa-tagsa kakabayo sa mga katawhan ug ang mga pangulo sa Huda magaingon diha sa ilang kasing-kasing. Ang mga pumuluyo sa Jerusalem mao ang akong kalig-on diha kang Jehova sa mga panon nga ilang Dios. Niadtong adlaw ang mga pangulo sa Huda himuon ko nga ingon sa bagahan sa kalayo taliwala sa sugnod ug ingon sa sulo nga nagsiga taliwala sa usa ka bugkos nga dagami ug sila magalamoy sa tanang mga katawhan nga nagalibot kanila sa kamot nga tuo ug sa kamot nga wala ug ang mga taga Jerusalem magapuyo sa pag-usab sa ilang kaugalingong dapit bisan sa Jerusalem. Si Jehova usab magaluwas pag-una sa mga balong-balong sa Huda aron ang himaya sa balay ni David ug ang himaya sa mga nagapuyo sa Jerusalem dili pagadakuon labaw sa himaya sa Huda. Niadtong adlaw si Jehova magapanalipod sa mga pumuluyo sa Jerusalem ug kadtong maluyahon sa taliwala nila niadtong adlaw mahisamak ang David ug ang balay ni David may sama sa Dios. Sanglit ang manulunda ni Jehova anaa sa atubangan nila. Ug mahitabo niadtong adlaw nga tinguhaon ko ang paglaglag sa tanang mga nasod nga muanhi batok sa Jerusalem ug igabubo ko ibabaw sa balay ni David ug sa mga pumuluyo sa Jerusalem ang espiritu sa grasya ug sa mga pagpangamuyo ug sila mutuktok kanako nga ilang ipalagbasan ug sila magabalata tungod kaniya ingon sa usa nga magabalata tungod sa iyang anak nga lalaking bugtong ug magaantos sa kapait tungod kaniya ingon sa usa nga nagaantos sa kapait tungod sa iyang panganay nga anak. Niadtong adlaw may dako kaayo nga pagbalata diha sa Jerusalem ingon sa pagbangutan sa Adadrimon sa walog sa Megido ug ang yuta magabalata tagsa-tagsa ka banay magalain pagbalata. Ang banay sa balay ni David magalain ug ang ilang mga asawa magalain. Ang banay sa balay sa mga simihanon magalain ug ang ilang mga asawa magalain. Ang banay sa balay ni Levi magalain ug ang ilang mga asawa magalain. Ang banay sa mga simihanon magalain ug ang ilang mga asawa magalain. Ang tanang mga banay nga nanghibilin tagsa-tagsa ka banay mga lain ug ang ilang mga asawa mga lain. Kapitulo 13. Niadtong adlaw adunay usa ka tuburan nga pagabuksan alang sa balay ni David ug sa mga pumuluyo sa Jerusalem alang sa sala ug alang sa kahugaw ug mahitabuon niya niadtong adlaw nag-ingon si Jehova sa mga panon nga pagaputlon ko ang mga ngalan sa mga Dios gikan sa yuta ug dili na sila pagahinumduman ug ingon man papahawaon ko sa yuta ang mga manalagna ug ang mahugaw nga espiritu. Praise the Lord. Ug mahitabo nga kung aduna pay magapanagna na ng iyang amahan ug ang iyang inahan nga nanganak kaniya moingon kaniya dili ikaw mabuhi kay ikaw nagapamulong sa kabakakan sa ngalan ni Jehova ug isalikway siya sa iyang amahan ug sa iyang inahan nga nanganak kaniya sa diha nga magapanagna siya
ug mahitabo niadtong adlaw nga ang mga manalagna mga ulaw sa tagsa-tagsa maulaw tungod sa iyang panan-awon sa diha nga magapanagna siya ni magasulob siya og balhibuon nga panapton aron sa paglimbong apan siya moingon hinuon ako dili manalagna ako usa ka mag-uuma lamang kay nahimo ako nga usa ka ulipon gikan pa sa akong pagkabatan-on ug adunay moingon kaniya unsa kining mga samad sa taliwala sa imong mga kamot. Unya motubag siya kana mao ang gisamad kanako dito sa balay sa akong mga abyan. Pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karnero ug batok sa taong akong kauban nagaingon si Jehova sa mga panon. Samari ang magbalantay ug ang mga karnero managkatibulaag. Samari ang magbalantay ug ang mga karnero managkatibulaag. Ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay ug mahitabo nga sa tibuok nga yuta nagaingon si Jehova ang duha ka bahin ni ana pagaputlon ug mga matay apan ang ikatulo ka bahin mahibilin diha ug dadon ko ang tutulo ka bahin ngadto sa kalayo ug ulayon ko sila ingon sa pag-ulay sa salapi ug sulayan ko sila ingon sa pagsulay sa bulawan sila magatawag sa akong ngalan ug pamation ko sila ako moingon kini mao ang akong katawhan ug sila moingon si Jehova mao ang akong Dios. Praise the Lord. So, adto na ta sa Ipadayag kapitulo 19. So, nag-ingon din kay tapos niini nadungog ko ang daw makusog nga tingog sa usa ka dakong panon dito sa langit nga nag-ingon, Alleluia! Ang kaluwasan ug ang himaya ug ang kagahom iya sa atong Dios. Kay ang iyang mga hukom matuod ug matarong iyang gikahukman ang bantugang dautan nga babae nga mao ang nakapadaot sa yuta pinaagi sa iyang pakighilawas ug kaniya iyang gikapanimaslan ang dugo sa iyang mga ulipon. Excuse me. Ug miusab sila sa pagsinggit nga nag-ingon, Alleluia! Ang iyang aso nagautbo hangtod sa kahangturan. Ug mihapa ang kaluhaan ug upat ka mga ansyano ug ang upat ka mga buhing binuhat ug ang Dios nga nagalingkod sa trono gisimba nila nga nag-ingon, Amen! Alleluia! Ug gikan sa trono miabot ang usa ka tingog nga nagasinggit, Dayga ninyo ang atong Dios tanan kamo nga iyang mga ulipon. Kamo nga may kahadlo kaniya may timawa ug mga dagko unya nadungog ko ang daw tingog sa usa ka dakong panon sama sa kagahop sa daghang mga tubig usama sa kagahop sa mga makusog nga paghilak nga paglipak sa dalugdog nagsinggit nga nag-ingon Alleluia kay nagahari ang Ginoo nga atong Dios nga makagagahom sa tanan managhugyaw ug managsadya kita ug gihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nahiabot na ug ang iyang pangasawunon nakaandam na sa iyang kaugalingon ug sa pangasawunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis masidlak ug maputi ug ang manulunda miingon kanako isulat kini bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero ug siya miingon kanako kini maoy tinuod nga mga pulong sa Dios. Unya mihapa ako sa iyang tiilan aron unta sa pagsimba kaniya apan siya miingon kanako ayaw pagbuhata kana ako may usa lamang kamasig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsuonan nga na naghupot sa pagpanghimatuod ni Jesus mo'y simbaha ang Dios kay ang pagpanghimatuod ni Jesus mauman ang espiritu sa propesiya. Ug unya nakita ko nga naabli ang kalangitan ug tan-awa dihay usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan ug matuod ug uban sa katarungan siya nagapanghukom ug nagapakigubat. Ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga ug sa iyang ulo dihay daghang mga purong-purong ug siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Siya nagasulob og biste nga gikatuslob sa dugo ug ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. Ug ang mga panon sa kasundaluhan sa kalangitan na
nga na nagbistig lino nga manipis maputi ug ulay kini sila na nagsunod kaniya na nagkabayog mga maputing kabayo. Gikan sa iyang baba nagagula ang usa ka mahait nga espada nga maoy iyang itigbas sa kanasuran. Sila iyang pagharian pinaagi sa ulisi nga puthaw. Magapigis siya sa pigsaan sa mabangis nga kapungot sa Dios nga makagkahom sa tanan. Diha sa iyang bisti ug diha sa iyang paa siya may ngalan nga nasulat hari sa kaharian ug Ginoo sa kaginuohan. Ug unya nakita ko ang usa ka manulunda ang nagtindog diha sa adlaw. Sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang tanang mga langgam nga naglupad sa kinatung-an sa kalangitan nga nag-ingon kanila. Umari kamo, tambong kamo sa dakong panihapon sa Dios. Sa pagkaon sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kapitan, sa unod sa mga taong kusgan, sa unod sa mga kabayo ug sa mga nanagkabayo kanila. Ug sa unod sa tanang tao sa gawas ug sa mga ulipon sa timawa ug sa mga dagko. Ug nakita ako ang mapintas nga mananap ug ang mga hari sa yuta uban sa ilang mga panon sa kasundaluhan nga nagtagbo aron sa pagpakigubat batok sa nagakabayo ug batok sa iyang panon sa kasundaluhan. Ug nadakpan ang mapintas nga mananap ug uban kaniya nadakpan ang mini nga propeta nga mao ang naghimo sa mga milagro diha sa iyang atubangan. Nga pinaagi niini gipahisalaag niya ang mga nanagpakadawat sa marka sa mapintas nga mananap ug ang mga nanagsimba sa iyang larawan. Kining duha gitambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagasilaob sa asupre ug ang tanan kanila nga nahibilin gipamatay sa nagkabayo pinaagi sa espada nga nagagula gikan sa iyang baba ug ang tanang mga langgam nga busog sa ilang unod. Praise the Lord. Wow. So dinhi sa mga salmo, mga salmo atong basahon ang kapitulo 147. Gingon dinhi, daygo ninyo si Jehova kay maayo man ang pag-awit ug mga pagdaig sa atong Dios, kay kini matahom ug angay ang pagdaig. Si Jehova nagapatindog sa Jerusalem. Ginatigom niya sa tingob ang mga sinalikway sa Israel. Iyang giayo ang kasing-kasing nga nangadugmok o ginabugkusan niya ang ilang mga samad. The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. So this is the verse from that song. Yun din, iyang ginaayo kasing-kasing nga nangadugmok o ginabugkusan niyang ilang mga samad. Iyang ginaisip ang gidaghanon sa mga bituon. Nagahingalan siya kanilang tanan sa ilang mga ngalan. Dako ang atong Ginoo og sa gahom nga dili hitopngan ug ang iyang salabutan walay kinutuban. Ginasapnay ni Jehova ang mga maaghop, ginapukan niya ang mga daotan ngadto sa yuta. Manag-awit kamo kang Jehova nga adunay mga pasalamat, manag-awit kamo nga adunay alpa ngadto sa atong Dios. Nga nagatabon sa kalangitan sa mga panganod, nga nagatagana sa ulan alang sa yuta, nga nagapaturok sa balili, ibabaw sa kabukiran. Siya naghatag sa mananap sa iyang makaon ug sa mga kuyabog sa mga uwak nga iyaga. Wala niya kahimot ang kusog sa kabayo, siya walay kalipay sa mga tiil nga matulin sa tao. So, ang kalipay ni Jehova ana kanila nga may kahadlo kaniya anaan ni adtong mga nagalaom sa iyang mahigugmaong kalulot. Praise the Lord. Dayga si Jehova, O Jerusalem, daygon mo ang imong Dios, O Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan, siya nanalangin sa imong mga anak nga anaa sa sulod nimo. Gibuhat niya ang pakigdait diha sa imong mga utlanan, iyang ginabusog ikaw sa katambok sa trigo. Siya nagapadala sa iyang sugo sa ibabaw sa yuta. Sa matulin gayod nagadalagan ang iyang pulong. Siya nagahatag sa niebe sama sa balhibo sa karnero. Ginasaliyab niya ang tunog sama sa mga abo.
Pinasalibay niya ang iyang yelo sama sa mga tinipak sa tinapay. Sa tubangan sa iyang katugnaw, kinsa ba ang makaantos? Siya nagapadala sa iyang pulong o ginatunaw sila. Ginapahuros niya ang iyang hangin ug mingbulog ang katubigan. Ginapakita niya ang iyang pulong kang Hakob, ang iyang kabalauran ug ang iyang mga tulumanon kang Israel. Wala niya buhata ang ingon niini bisan sa unsa nga nasod. May tungod sa iyang mga tulumanon, sila wala manghibalo. Ni ana, daygo ninyo si Jehovah. Praise the Lord. Dinhi sa mga panultihon atong basahon ang Kapitulo 31, versikulo 1 hangtod sa 7, nag-ingon, ang mga pulong ni Hari Lemuel ang pagpanagna nga gitudlo kaniya sa iyang inahan. Unsa anak ko ug unsa o anak sa akong taguangkan ug unsa o anak sa akong mga panaad, ayaw pag-ihatag ang imong kusog ngadto sa mga babae ni ang imong mga dalan ni anang nakakaplag sa mga hari o ni anang nakapalaglag sa mga hari. Dili angay alang sa mga hari o Lemuel, dili angay alang sa mga hari ang pag-inom sa vino, ni alang sa mga prinsipe ang pag-ingon, hain ang maisog nga ilimnon. Tingali unya manginom sila og malimot sa kasuguan ug balit-aron ang hustisya alang sa bisan kinsa nga ginasakit. Hatagi og maisog nga ilimnon kadtong andam na sa pagkahanaw ug vino ni adtong ginapaitan sa kalag. Paimna siya ug pahikalimti ang iyang kakabos ug ayaw na pagpahinumdumi ang iyang pagka makaluluoy. Subot pasabot kung gusto nimo mag-suicide, sige pag-inom na og bino. Muna ibupot pasabot sa inahan ni Lemuel tungod kay siya inahan nga masinabuton. Okay. Praise God. So mga igsoon mo na ang pulong sa Dios. Salamat sa Dios sa iyang mga pulong. O mag-ampo ta binapasalamat dalaygon nga amahan, daghang salamat sa imong mga pulong. Ikaw Ginoo ang naghatag kanamo og salabutan, naghatag kanamo o Dios og understanding, Lord, naghatag kanamo og knowledge, naghatag namo og wisdom, Lord, aron nga kami Ginoo maglakaw Ginoo nga masinabuton o Dios og dunay kahadlok kanimo hagbaton og hustisya, Lord, pagkamatarong, pagka mapuanguron, pagka maluluyon Ginoo nga diha sa Dios nun nga pamaagi. Lord, hallelujah, akong giampo padayon Ginoo ang mga naminaw sa pagbasa sa imong mga pulong, sila Ginoo makakaton Ginoo sa mga butang nga mahimayaon diha sa imong gingharian. Labi na Ginoo ang kinabuhi nga walay dayon. Hallelujah, o Ginoo, maluwas sila Ginoo sa mga katalagman dinhi sa kalibutan, o Lord. Hallelujah. Ug maangkon nila Ginoo kapasayloan silang mga sala. Hallelujah, o Ginoo, ang ilang kasing-kasing Ginoo malimpyuhan, ilang huna-huna malimpyuhan. Magkaroon sila Ginoo kinabuhi, ang bagong kinabuhi diha kanimo. Yung tanan akong giampo Ginoo, o nagsalig ako nga ang imong kabubuton ang matuman sa ilang mga kinabuhi sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga dalaygon hangtod sa kanturan. Amen ug amen. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kini ang inyong higala o igsoon diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, ang atong Ginoong Hesukristo. Sister Luz Lilo Quizby din sa Stockton, California, USA. Hangtod sa sunod natong pagbasa sa pulong sa Dios. Dinhi lang sa Connect to God through His Word. God bless us all. Bye-bye.